shoutouts tayo kang Tol Latigo, kang Efren the Magician, kang Kuan, kang shoutouts kang Flip G sa Komi, salamat sa Lux Shades. So, di na ko dugayon. Mag-ingay para sa katulong nga duwa karong gabi oh. Masitlo ko di ay next week next Sunday hearing na among kuan sa Cebu Talent Network sa CCTN. So sa akong tuog gikan pa gipodromo represent Tansan Crew, mag-ingay para kang bungil. Shoutout sa meeting maneri silang Chimot sila dahil sa Tansan Crew. Shoutout ni Miss Loco sa pag-atag duwa lang. Sa akong wala, represent Shaman Yubek, Dos Laos, di kapag Bilya Gonzalo, Dos, mag-ingay para kang Chris the Finisher. Shoutout sa Manubik, Shaman Yubik kay sa tanang napa-shoutout. Shoutout. Nakadaog si Chris o Quintos, gipili niyang mauna si Bungil. So, round 1 para kang Bungil. Ako lang. Nakansil akong battle atong Pebrero. Nahasil ko pero fire gihapon kay papel rani akong kaengkwentro. Dako kay kag mata mo ragatama tagaud ko. Kung mo battle grabe kay aura, lupig pa si Vegeta o Goku. Pero katawanan kay katanawon sa gipili nimo nga estilo. Modeng dato ang Cebu sa turismo kinapoday tarshir sa Tihiro. Ug balik ta sa ako ang punto. Bugo ang mahadlok nimo sa battle kay wa ko'y nakita nga dugo sa mga nahimo nimo nga masakir. Mao di ko nimo mapaduko-udo, di ka atrasan brother kay bisag duta pangatong storyaan way damage ang Chris nga dagir. Mong og ingon sila dapat daw kuno ko mahadlok kay grabe og lawom kuno ni kong maluwa. Pero ako silang gitubag nga nung mahadlok kus dako kung mas gamay na ko ang duwa, o di nato i-deny nga bugat po ka sir pero di ko nimo mataha kay naahat ra ka sa pag-deliver lupig pay beginner kasigi og starter lisod kang pildihon kay daghan ka og bakir o di ka mapildi sa judging pero pildihon ti ka sa battle kay halata imong estilo nagpakasak maestro pero bati paminawon kay wala ka sa tiyempo maayo ka pero libog maungdi mo tindog ang akong balibo kay di lang basta tingog ang basihan sa paghatod kundi unsaon nimo paghatod sa imong tingog ug ang tinuod di ka lisod ka at bang di mangurog ang akong tuhod way dapat ka balak-an kay wa kay kusog mo nay akong nabantayan di maka-eye contact siyang kakontra ing ana na basta nabugatan kay yang style magpaawan og reference sabayan dayog delivery nga pina-intense pero kung imo jung pabinawon wala ado 80 cents kasagarang mo react siyang linya iyaar kong friends o ako ang mas mubo pero ako ang mas lyrical brad kay ngano nakulisod aning kwadrado nagtuon ko og maayo mong di ka tingalaan nga mas maayo pa ning bag-o bisag wa ta sa eskwelahan ako ning ilang paso nga ako kagugihan giapil asta ning makaasta nga murag maestro desperate nga mahimong sik nagsulisit pas iyang ka grupo partida pero maka puol ka paminawon kay gamit na ang kasagarang ipang spit nimo nga linya gasgas ta ang kasagarang bars nga iyang gideliver nga murag ni order mo og kabilya wala na kay kwenta na hutdan na kag ideya putlan na lang tika ulog ilubong na ko sa yuta nga murag muway sa Polinesia nga naon pagreferensya dapat may koneksyon sa kontra di kay magpatak-anay kag bugat ang inaka Time. Ranon para kang Chris the Finisher. Yo! Ikop pa na ko energy ball para idakdak kaning buang San Goku Vegeta naglusyo ng mga shaman. Grabe sobra ni kagara ang dagger nga Chris pang blink ra na. Yo round 1 game. Yo rapra kan kumusta? Grabe akong pag-aalarma. Daghan og plastic diri bay. Mang limpyo na sa kuanig basura. Kaya sa ana kay mo diri murag mga babay, mga kala, wis taas kog dila limpyo ning mga pussy. Kay may kumutila. Kumusta bungil? Kanya to Jay akong nakontra pero bugal-bugalon.
Sunod duha ka Jay, ako nakasalamuha mga delikado pat yun. Kuyaw na niyang kabalaran karon mga Jay ni pangontrahon ikaw Jay masad ka. Unsa ka nga Jay? Kanang patolon. Lisod ka suwatan. Mura kag mental blocker. Matangtang ako pang mental block kay akong utok pang hacker. Gitakasan nimo imong pagka-skater para si Joy Villegas. Rap MC Butler de kumuhatag og partida kasi kay scammer gustong mahimong manunulat kay si Joy Williams writer. Di ka si Jay Isus. Di ka makaluwas kay grabe ka makasagmuyo. Ikaw si Jay sa Batman. Kay grabe ka demonyo bano. Di ka kabalag sa ako bay, di ka makasano. Putol sa ako imong metrosan. Di nakakaanggulo ng andoy nga makasod sa rapulo kay garbo ang gisunod. Siya man imong nakontra. Di kay mo barang imong tiyan ipabutod. Di nakakaabot sa rapulo kay sa tadtaran ra kakutob. Oo, sa tadtaran ra kakutob. Kay sa tadtaran ra sad ka nagsugod imong papa barangay tanod. Mugukod bisag di ting curfew. Kuyaw siya maumod kay maguna iyang ulo. Joy imong pangan, pang babae nga tono, bungil imong alias. Grabe mo kunahon na imong lolo. Sa kadaggan nga pwedeng ipanganog alias kanang kana man pambugo. Ako'y aktor sa eksena nga estilong kinuha ni Ruben murag Jeric Rabal. Kini kay death threat ni Michael Jordan kay Jamal. Di na maka-attempt og shoot kay hadlok masupalpal. Impostor ka sa liga, bungil dapat taong kagangal. Round 2 kang bungil. Maribag ko para na kay linyang masavage. Ano pang ingon ng dagger? Tan mo lang gipa-55 size ang imong kagalingon nga wa kay damage. Mo nang gibalik yaw. Yo. Usa ka miyembro sa shaman ng ikalima na kung kaatbang diri sa raprakan. Chris iyang pangalan ingon sa kadaghanan di daw nakukayang atbangan. Pero sige, ako tamong pasagdan pero karon usara ang aking sigurdoon nga mapulbos ka aning duwa nako og bakakon kay ato ang balikon ang imo hang giingon sa duwa ninyo ni Jack Sparrow nga makaingon jud ang bilib nimo ang tawo ana siya. Way silbi ang imong kargada kay naitini ang Chris ng espada. Ha? Seryoso? Espada? Para mas manay akong giingon nimo para masayod ka bro ang Chris dili na espada. Dagir na sa Indo. Maong tangina mo. Gusto ka og bars? Pwes tagaan ka kay tika kay usahay rani. Sa kadagan nako og bars dugay na kuha mo palit og battery. Mga atong suryaan ng imong kagrupo. Dako kayo respeto kay grabe ka aktibo sa lodo. Pero nimo ay sus porbida. Ikaw ra ang nagdala nila og basura. Gustong ibaliktad ang shaman maong gipahiran og mansya. Pwede disiplina ning amaw. Pwede disiplina sigigla pa sa oras. Mo na siya'y pamatuod nga di ka kay baw mo duwa og patas. Ako suwak duha ka minuto nga mura og si batas. Ako ning siko hun para makat-on po ni og tan-aw og oras. Kay wa kay pag-asang makatsamba bisag daghan ka og kabartir. Di na ka mo kusgan bisag mo alsa pa og dumbbell. Ha kay among kontra, may kini mga mut, murag solido nga pansyer. May pud kay mangita og buslot mo ni tinuod nga pansyer. Kay wani nay bawaan sa elemento, nagpakagahi ra ni nga mura og semento. Bisag itandi pa nimo lahi kitag estilo. Lami ko paminawon nga murag saon sa Pasifiko kay nako disiplina sa pagsuwat nung piti ka sa liriko. Ngani ko kahasi sa skema tahi-tahi. Ang rema mong bali-bali, ang depensa ani feeling gahi sa liga. Kung makaasta mo ragang stagan bars pay tirada, maglakaw sa kalsada, grabe ka isog di kay baw mangurog bil pagpagawa sa yang kargada putya. Irganda dito sa yang mangud. Sa duwaan nila ni Cloud9, huna-huna regad ako pero sinuwatan nimo bano sa napo nimo kaninya usa ni landing nga punchline. Gasige ka og bars pero permi kang mawala sa imong rhyme. Imong kontra, di lang basta rapper / skater, maong di lang basta pina-M, maong double meaning kung maingon kog Mike kumuskim, Mike kumuskim. Round 2 kang Chris the finisher. Yo. Sige na kong ribat. Oo, makaskilap. Yo, round 2 game. Yo, di ba daghan kag pildi? Maong 0-3 ilang standing nimo. Karon mao ni imong ikaupat. Ako ang 04L nimo gago hay power akong gidala. Upgraded nga 9mm kini kay 10mm kay bangagan ko na imong ulo. Tumba ni sigurado. Cause I got 01K mauna ni a 0 loss 1 win. Chris panalo. Oh.
na-miss nila mga punchline sa akong balikon pati man eh. Imong sakyan nga jeep padung uli, giusab na ko ang ruta kay dayon kag dawat. Sa pakaybaw nimo ako imong nakontra. Puis mao ni flashbang sa akong armas. Mao ni ang makabuta akong baba pang dalsin. Ini buga kay flame. Imong baba pang goblin. Murag baba sa gremlin. Why usik ni mutira? Why usik ni mutira? Wa ni ibilin baga akong linya. Humanani o galing akong bala kay samin. Buwak ang manamin maubay. Ayaw na lang og pagpakalawom. Oo, buwak ni nga samin kay gubay mo hang naong ay mo pamasin nga ay makita nga info gaw. Mura ni gubat sa Nueva Vizcaya naka-silent ang N sa Enfogaw. Kay lami kay kampat yun. Ganahan kag pusilong tika pinamal dito. Kanang pareha mo patay ni Warlito Toledo. Gusto pa ka gunbars, akong armas makainsulto. Bang! Masakitan ka kung ikaw na ang matimano. Dili ka level na kong J. Dili ni nako kato nga. Kaunin na kong J ko kung buslutan ko nisto nga. Banga, grabe ka tanga. Ikaw tong humok ka sanga. Boring ka duwa. Mura kag siwan tamad. Perming ganga. Bungil ikaw tong hugaw nga gamitag lugod. Ugian nagram na ko ang bungil kay buling sobra kaluod. Why excited ning duwa ah. Grabe ni makatapol. Di kontra kas paspas nga hait ha. Di makahabol. Bay kay bawo na ka kung unsa ni kamangtas. Di ni mahabol para ni kahait ni pero ramas akong kahait makatabas pwede panghiwa og lamas. Eksperto ni mo dakdak pina-improve ni nga Kobe. Murag Kobe paras. Last round kang bungil. Balik ko na ko, puta. Pati ka gameplay. Sige, balik ka na yung wordplay. Gamit na. Yo, sa duwa nila ni Trick 1, nagreferensya siya mga nya para niya, sick na kuno to. Puta makaboyset ka bro, kay para nako basic rato. Tasya kuno ang Chris nga ni hait na ang hinagiban. Puta palpak ka mo ang gulo lami ka duklon og bagol. Kay ba ka sa itong kalahian, ikaw ni agi pakasbairan, ako ni agi og pagkahabol. Pero sige, ikaw na ang pinaka-lyrical, ikaw na ang pinaka-technical, ikaw na ang pinaka-brutal. Pero akong pangutana, kanang istiloha kaya ba na nimong madala? Di ba dili? Ha? Di ba? Di ba dili? Ara pa lang daan layo na kay tagbiya o di ko tantong lawn pero at least kay ba ko mo balance og tuwa. Kaya ang mga line, puro patyon di ka plan di ka ulo. Puta, anong isog magakaayo? Asa may nasuyot nimo asus tambutso? Tapos nag-double time pa sa duwa nila ni Elmo for alingog-ngog kayo paminawon. Mao to siya pa matuod nga di ka kay bawo mo barog sa imo ang istorya kaya ang imong mga linya imo rang gikaon. Di ba? Tas nagpakahumot ka sa mga tao pero baho kay kag tae. Nakabaga nimo ang naw, nakagrabi tas ningon pangagwapo kuno siya puta wa kagabait. Taas kay confidence niya pati kay naw kisak si Almoralde. Yo. Pero seryoso hiligsagan bars ang baba aning gido pero sa kalibo ni mga bala ko saray imuhang natiklo mong bisa kung sa pa imong buhaton di ko nimo mapabilib do kay murag negosyante nga alkansi kay gamay ra kay kag igo mong sa pagdaog nimo sa kuha kung sa reference ra kani asa pero hinay kayog sapak katawanan kayo paminawon nga ako ang trasher pero ikaw ang nagkalat maong hipusa ang basura nga naa sa sawg bisan asa pa nimo ipasa igora ng malawg mong akong pangutana kung ginasa atong duha nga ni asa ras chamba na dili maka proud pero ting malasa ning taasa kay dali ra kang nabawg kay mong kontra kung mo bars murag RPG kung buhi pa ka pues paluapan ti kag imto O3 mong unsay silbis imong di ka libre kung pirme kang malibre nako lang punto wa koy pakialam kung usa ka kusot ang imong buto o kay ano igora kang nagpakalawom pero di ka kaibaw mo punto balik ko nako igora kang napakalawom pero di ka kaibaw mo punto usak Time. Last round kang Cresta finisher. Yo, dayon. Yo, round 3 game. Into the Nani bahid akong agi. Ayaw nag-forget. Langkat ng duha ka mata kung duslako na ko sa forklift. Paksit, laksit, panit, syagit kas akong kahait. Panan ra ko ning shit kamas buutan pa ko sa bit. Mas panan ko ning shit kay mas buutan ko sa bit kay easy ra kini duha para nako mga par. Sa kabugo aning giatay gihimo niya newspaper ang sanog star. Baywa na sit up set up di ka lugar nga manggo wala kay mga bar kabaw ka mura kagabayo nga musaan. Padung lahar katay nakado sigurado hulbot imong lamang loob. Bobo kay ka gihimo nimo si mga tong globe.
Naglagot ako sa kalat sa liga pero ako lang gitingob. Pues simhuta ning acid para kinimbuang sabog, lubog kas akong pananaw kay grabe akong tama. Di ninyo masayop do. Perminti na kung tama o di kay para di matama akong kumo makatama bay sobra panis nakatama bay mura nig trabaho. Ikaw ang gitama kay Chris imong nakaatbang. Muhiwa ko sa tagatagtaran. Anak ko Chris akong dala. Muhiwa ko naas tagtaran niya dunggab dunti ka sa kilid dayon ibot na di mo undang. Dunggab dayon ibot murag naguba nga saksakanan. Murag dunggab dayon ibot murag naguba nga saksakanan kay patyo nung tayo ka pag March 8 dungan sa kong birthday. Anak ko patyo nung tayo ka sa kong 3-8 dungan sa kong birthday wa kay alamag do. Sige lang kagangisi dini kapalag diretso na nagisi maong banat dag todo kanang di sila mabitin. Ako'y gianagram nga silent parang silang tanan mulisin way makasulti og cut kay di man ni shooting idol na ako si Ingram sa Lakers kay may ko og shooting. Maungon sa na andam na ko duwa na ko sa Abril ug sa Mayo kay makigbuelo ang mga way batasan. Tuga-tuga sa ako na pakibil pero hugaw sa larangan. Wa ko'y gan, partida sundang ako ang Chris. Ang hait nga hinigiban, dugay ko nang gibain akong pagkabulan. Tay, magigay para sa laban na yun! Ay, gaya! Shit! Dugay na. Oh shit, yata na eh. Hasiwan sa... Grabe ka. Yo, pero... Balik na. Nice. Nice one. Tayo na eh. Sa kami. Sorry, Jaja Toy. Suday. Pero para nako round 1 o round 2 kay ari kong ang Chris the Finisher o sa round 3 ari kong gan bungil explain ako. Nindot ang kanang lines ni bungil sa round 1 kay daghan kay kanang multis nya wordplay tamang si mga metaphors pero mas kuan gud kung ibase ang SWOT mas technical man gud si hinigiban kanang duot gid sa kontra ba round 1 round 2 pero para nako sa round 3 gibase ang estilo ni Giban ni Bungil mong sa round 3 para no ka Bungil 2-1-2 kang kuan kang destination round 3. Shout out sa tanan na nangari. Shout out sa akong mama Tanog Live. Kasi all kuan ng akong boat para kay kuan Chris Finisher. Ay ang round 1 akong gihatag kay Bungil kay nindot yang kuan range game o ban multi. Round 2 kay pagtanaw na ko nindot yang kuan for basit up o kuan ang sanay wordplay. Pag round 3 dito nakita yung katag yan amirs kuan siya ng di lang personal ya sa yung round 3 na siya isang goal nga kan doubling meaning ya sa kang France kay Bungil. That's all. Yo, Dong Rods, shout out ko sa Dila Raway Labod kay Maria Lourdes ug Lima Cadorna kay Manang Havana ug sa akong kuyog Richmond Sambilad. Judge tanong para nako round 1 hangtod sa round 3 ari ko ni Chris the Finisher kay consistent iyang delivery. Pareha silang consistent og delivery but mas makalaruhan ko kay Chris and then moro to. Yo, John. Wala na ako gibasi sa round puros man sila gahi gikuan ang ginawa tanan 2 1 2 3 1 gabi Chris puros Rudy, Bitbalo. Shout out. Pero Luma, para na ako. Climax dahil round 1. Chris, round 2. Bungil. Then deciding ang round 3. Both side pwede mo daw puro preparado pero mas diin, mas sapak kayo sa kontra. Height. Round 3 para man. Pro props kay Bungil gahi, 5-0 kang Chris the Finisher. Tapos, ito.